mga ginikanan, mga hingtungdan, atong hisgutan ang mga pamaagi sa pag-amuma o pagmatuto sa atong mga kabataan. Kini ang positibong pagmatuto, huna-hunaa. Tinilalim, hisgutan ang disiplina, digsayon, pag-atiman o pag-amuma sa kabataan, karon labi na o puluyagon, unsay hinungdan o unsay angay buhaton, walay epekto ang bunal, di na mo talab, ang yaw-yaw, kapak o pusi, may paigsoon, paminawa kini. Positibong disiplina ang buhata, unaha ang respeto, paghigugma, kung gusto ka og hapsay nga relasyon o koneksyon sa kabataan karon. Huna-huna sa positibong disiplina, may respeto o paghigugma. Sa positibong disiplina, may respeto ug paghigugma. Mensahe gikan sa Philippine Educational Theatre Association Advocates Right to Safety Zone ug Youth Advocates through Theatre Arts. Positibong pagmatuto, huna-hunaa. Maayong hapon sa tanan natong mga tigpaminaw, labi na sa mga nasuki na gyud nato dinhi sa atong programa, no? Kini si Hope Tinambakan. Ani nasab kita nining atong programa sa radyo aron maghisgot mahitungod sa pag-amuma sa atong mga kabataan ug mga kabatanunan. Atong gipadagan kining pila naman nato ni katulong nga season, no, sa ato ang programa ug ikaupat na nato ni karon nga episode sa atong panghinaot nga makakuha ta og suporta sa kadaghanan aron nga ang bill nga gipasaka sa Kongreso kaning House Bill 8306 o ang gitawag natog Promoting Positive Parenting in All Settings and Appropriating Funds Therefore, unta maaprubahan ug mamahimong balaod pohon. Sa mga mosunod nga Sabado atong hisgutan kini nga bill ug palamnan ang atong pagsabot uban ang atong mga bisita, labi na aduna tay imbitahon pohon nga mga abogado aron mas mopalalom sa atong pagsabot niini nga mao nga House Bill, no. Sa miaging duha ka season kining atong programa nigamit kita sa pulong nga positibong disiplina. Apan sa inyong nabantayan sa mga pipila ka episode nga niya labay, ato na kining gitawag og positibong pagmatuto. Atong giklaro ang mga pulong nga positibo, pasabot dili bayolente ug dili magpanakit nga pamaagi sa pagmatuto sa atong mga kabataan ug mga kabatanunan. Sama sa mga niagi nga higayon, aduna kitay mga kauban karon nga mga bisita na sila dinhi karon. Andam na kayo, no, excited na ta nga madungog sila aron mo paambit sa ilang mga kahibalo ug kasinatian bahin sa hisgutan ng positibong pagmatuto. Una kita mo padayon, aniya na ato ipailaila kaninyo ang ato ang mga bisita karon kahaponon. Kining atong unang bisita, kuha ni siya, mo na ito ang guest niya atong first natong episode sa atong season 3. Mga tulo ka Sabado ang niagi, takto ba Jones? Mga tulo ka Sabado ang niagi, no? Karon, aniya siya, balik siya karon apan, inubanan na sa iyahang pinalanggang Paris, ang asawa, si Elizabeth. Tapos panalagsara ba yun mo guest na to si Elizabeth, so nalipayon ta nga niya siya karon. O syempre kuyit pagod ang ilahang pinanggang anak nga si EJ. Kasi tinod nga ni ngalan ni EJ Jones. Wayong welcome diay Beth and Junes, kumusta? Yes. May hapon. So si Elizabeth ug si Junes Lee kita. Si Junes Lee no usa ka magtutudlo sa Negros Oriental High School. Yeah. Og ang iyang pare si Elizabeth. Pila na edad ni EJ? 6 years old. 6 na din si EJ mo. Grade 1 na kay EJ? Grade 1 na. Oy, mo grade 1 na siya karong Lunes. Karong Lunes. Uy, excited na kayo ni si EJ mo sa karong Lunes. So, welcome sa atong programa. Jones, kumusta atong pagbalik din hi? Okay lang kayo. Ikaw, Beth, kumusta man ang ato ang kuan karon? Ang ato ang mga ganap sa kinabuhi ka. Okay ra. Excited na mo sa pagkuan? Excited. Sa pag grade 1 ni EJ? Oo, kay mas dagan ng bata. Mas daghan ng bata. Usa kay pasabot anang mas daghan ng bata. Mas daghan na siyang Mahalubilo ba? mahalubilo, no? Nya, kuan po nino kanang
bagong environment, sakto ba? Bago. Asa man siya mo elementary? Sa Bacong Central. Bakong Central, Dolra sa inyo. Malakaw raman no sa inyong balay. Okay. Sige, atong daghanon pa natong istorya niya no kabahin sa ilang experience, ilahang mga kasinatian kabahin sa ilang pagmatuto ug pagpadako sa ilang bata nga si EJ ug sa uban pa nilang mga experience diya sa eskwelahan, diya sa komunidad ug uban pa. So, una ta mo padayon Jones no ato sa pasalamatan ang nagdala ni ini nga programa mao ang YATA no ang Youth Advocates Through Theater Arts. Sa mga wala nakabalo si Jones Lee ang usa sa atong mga nahimong presidente sa YATA sa una ug ako pod no. Inubanan kini nga programa sa PETA Arts Zone Project ug inabagan sa Terde Zone Germany. Sa miaging Sabado, gibalikan po nato ang pagsabot may tungod sa positibong pagmatuto. Kauban ang mga kabatanunan, no? Sadya to nga to ang topic last week. Mura kabantay kung nagpaminaw ka to Jones, kini-comment man ka online o si Elizabeth po, no? So, atong mga guest ni last week, mga batanon, no? O sa ka 12 anyos, paingon mo 13, paingon mo grade 7, si Dinera, o si Abian, nga bago ra yun ni 18, so bago na pa musuluray o kolehiyo, no? So, sadya nga to ang comment section last week dagang kayong mga komento kay kaning makadungog yun tag straight from the young people's mouth no unsa ang ilahang kasinatian, unsa ilahang opinion ug unsa pud ang ilahang mga gitan-aw nga pwedeng mga buhaton sa umalabot no kabahin sa ilahang pagmatuto sa ilang mga kabataan pud pohon. So daghan kayong mga komento sa ilang mga pamilya, mga kahigalaan nag-comment usab sa ato ang live stream no. So usa sa mga nitatak gyud sa mga discussion nato last week no kaning giingon sa atong bisita nga si Abian nga ang gugma gyud daw dili mo pasakit no. Ang iyang ipaklaro nga kung mahigugma daw ka na at sa English pa na there is hurt in love but love should not hurt. Medyo poetic kay siyang dating no. Pero ang kumbaga sa simpleng pagkaistorya sa dihang mahigugma ka sa usa ka tawo naay mga panahon nga moagi kag siguro kaguol or kasakit tungod sa mga panghitabo no. Nabay mga nabuhat nga dili maayo, nabay nasulti nga dili maayo, nabay mga wala ta kauyon no. So may panahon nga masakitan ta but dili po pasabot ana nga tungod kay nasakitan ta pasakit pud ta sa uban no o pasakit pud ta sa tawo nga atong gigugma kay lagi daw ang sa there is hurt in love but love should not hurt no. Love does not hurt mao pa tugon ni Abian kanato og daghan pa jud tang mga nahisgutan sa niaging Sabado og karong hapon na mututok kita ngadto naman sa inyohang mga parental struggles no. Ang uban niini na share naman nimo atong unang semana unang episode nato Jones no. Pero karon ganan ta makadungog pud nga kanang kamudyong duha no unsa inyong mga pangamagi sa sulod sa unom ka tuig no nga dako sa EJ og sa siguro sa inyong experience sa inyong mga manghod, mga igsuon, mga pagumangkon, mga silingan, noon sa po inyong nadunggan o nakita diya sa eskwelahan, isip sa ka maestro, noon sa po inyong mga kasinatian o mga nadungog o mga nakita, ato na siyang hisgutan karon nga kahaponon. Ato ipaybalo diya sa tanan no, ang atong programa naka-live stream kita karon sa Facebook. So doon na tayo nanatay mga nanatay mga audience na nasa live stream na to sa Facebook. Shout out kang Charm Pristine, kang Marivic Batan, hello Jones Likitay, go og si Xiao Xiao from Bais og si Lian Charles Amarante, familiar ni siya. Nabuday di ang number sa ato ang pwede ninyong tawagan niya atong i-announce no. So sa mga gapaminaw diri galantaw sa FB Live, pwede ra mo comment diha. Pwede sad mo nga mohatag sa inyong opinion, pwede mo mohatag sa inyong mga pangutana. Apan pwede pud mo motawag dinhi sa ato ang estasyon sa 0915-106-0951. Ako trohon 0915-106-0951 mo na ang sa cellphone number o sa telephone number 402-0987. Nandiya sa atong live stream karon nakabutang po ang atong mga numero nga gi-post ni Lian ato na ipin karon. O di ba pwede po mo diha magbilin sa live stream sa Facebook no sa inyong mga komento.
sa mga tulo ka Sabado na nga niagi ng hatag-tag mga groceries gift certificates, no? Alang kini sa mga tigpaminaw nga mutawag ug muhatag og ilang pangutana nga mopaambit sa ilang opinion. Kinahanglan mo tawag, no, para makadawat niini nga gift certificate. So timan ninyo itong mga numero nga atong gihatag na po diya sa live stream nato sa Yata sa facebook.com/Yata Dumaguete, no? Ato alang ninyo dito na po dito ang atong mga numero. So makadawat ta og tulo ka grocery gift certificates worth 300 pesos. So pila na ni ka kilong bugas, oh. Pwede na mo ta makapaniud to ning pakapamahaw. So holding na nato ning pangkaon, no. So tawag kamo sa atong numero nga gihatag ganina. Karon di nato dugayon, Jones. Bet EJ, atong paminawon ang usa ka drama sa radyo, no? Kay mo ni ato ang tradisyon diri sa positibong pagmatuto hunahuna no nga programa na adyo tay mga radio drama, no? Okay. Dalit ka nato sa Yata Youth Advocates Through Theater Arts, atong mga actor, no? So naa diri madungog nato ang usa ka sugilanon nga mo'y mahimong patukuranan sa atong diskusyon karon. Aniya atong paminawon ang usa ka sugilanon. Ay, kalisod ba aning mahimo tang ginikanan? Nagkamahal ang mga palaliton, nagkadaghan ang balaryan, nagdampuog pa ang labada ug ang mga buluhaton sa panimalay. Kapinan pa aning mga anak na buluyagon ug pagkakulisaw. Daghang nag-ingon nga dapat daw bunalan aron mutagam. Nabunalan pug ko sa una. Daghang niingon na okay lang sila bunalan kay maayo lang ang samad ug mawala lang ang sakit. Pero ako, nagpabilin gihapon sa akong hunahuna ang kahadlok ug ang kalagot sa ilang pagbunog kanako. Kung ako ang papilion, mas pilion nako ang positibong disiplina para sa akong mga anak. Ma, sorry. Nakasala ko. Nabatak na ko ang baso. Wala ra ka na samad? Wala ra, ma. Anak, sa sunod mag-amping ka ha. Ug ampingan pud nimo ang gamit nato diri sa balay. Kay talagsa lang ta makapalit og gamit. Okay, ma. Mag-amping na ko sa sunod. Sige, limpyuhan nato tong mga nabuak na bildo. Ako ray limpyo, ma. Sige, basta ayaw kalimot. Mag-amping. Walay perpektong ginikanan. Apan ayaw kalimti, bisan unsa pa ang atong mga personal nga problema, dili kini mahimong rason sa pagpasakit sa atong mga anak. Importante ang pagpaminaw ug ang pagsinabtanay. Ayaw kalimti ang pagpanakit, dili usa ka pamaagi sa pagdisiplina ug ang gugma dili mapasakit. Kini nga pahimangno gidala kaninyo sa Youth Advocates Through Theater Arts o YATA, inabagan sa Arts to Safety Zone Project gikan sa Philippine Educational Theater Association o PETA. Mao kadto mga higala, nadungog nato ang usa ka sugilanon kabahin sa usa ka inahan o kabahin sa iyang anak, no? O, nadungog man nato Jones, Bet, ang atong sugilanon. Pamilyar ba ang mga sitwasyon? Pamilyar. So ato sa i-review gamay no sa itong nahitabo. Nay usa ka nanay nga nagpadayag siya sa iyahang experience sa iyahang kasinatian nga gadampuog ang trabaho sa balay. Samantang labada. Ikaw ba, Beth, ikaw ba ang nasa balay karon? So, importante na siya na hisgutan, no, kay daghan ra bagod nga mag-ingon nga ang nanay nga nasa balay hayahay. Tinuod ba? Dili sure. Non-stop ang trabaho. Non-stop 24 hours ba? 24 hours ang trabaho. 24 hours yun siya. No, dili gyud kung silduan siguro nimo ang usa ka inahan nga o usa ka ginikanan for that matter nga naagyod sa balay nagtrabaho ug nagmatuto sa mga kabataan ug uban pa sus murag mahal-mahal gyud ang sweldo kung imong inurason, no, ang ila og ang kuan nimo ang value sa ilang trabaho, no. So boto nakita dadungog nato ang usa ka inahan nga nagkadampog yung trabaho.
Dayon, sos ko gadugang-dugang maguning batang makulit, no? Akog baso, gagadula, wala gaamping, gadangag, no? So, sa kasagarang mga reaksyon nga inyong na hinumduman, sa inyong experience, sa inyong mga kasilinganan, sa inyong pamilya, ingani nga sitwasyon, unsay kasagara gyud nga mahitabo? Ako kay sa ako nga kuan, dagan man jud ko kung kuan kay mga non-stop man gud ang mga trabahoon sa balay, then katong po sa una lihok man gud si AJ kay katong toddler kuan pa siya mga 2 years old, lihok jud kay siya. Nakasala man siya nakasala man siya, pero ang ako maguna-una kung bunalan murag dili man gud siya makuan, may answer jud sa kuan ba. So sa katong nga time ako ra gud siyang gipatabang og limpyo. Ako siya ipasabot nga mag-careful siya, next time dili na ko anon. Then kabalo siya nga kung magdinanghag gabud siya Siya mo limpyo. limpyo. So inana ako ang kuan kay siya. Ikaw, John, sa imong experience sa bata pa ka, unsay mo mga nakita diya sa inyong mga kasilinganan, unsay mga kasagaran? Sa kung sakon bunal dahil no. Bunal rin siya. Sigaan dahil kag mata ni Gisette. Nang ay kanang nakabek sample, dili lang baso ako nabuak kay kada ganin kay numdum ka sa 90s ka ato pang tuyo ko ng antena para mo klaro ang TV. channel 5 ana. So one time na atak ko na ko ng TV. Ikaw may gatuyok-tuyok Di, na. antena katuro man connect sa TV. So akong giana. ito ka na. Nabira na akong TV, nabundak ang TV. So dito ko kulata ko. Dili si mama pero si akong lolo mo ga bunal gud na ako. And then kung makabatak na ko, na ako'y tendency nga akong taguon ng nakabatak then magprisor ako sa kwarto para dili na ko ipakita kay nahadlok ko ba. Like for example, yoyo, kung kainomdom ka, tungtang so na ipakaping yoyo, pag-anan ako nabuak man. So tungod kay dagan ng bunal nga kung makasala ka, mutago na lang ka, imo itago nga di manguwat na ka ba? Manguwat na ka nga di nakamutugan sa tinuod kay bunalan man ka. So, unsa may imuhang reflection nato nga kuan I think experience? ang reflection na to nga experience is that kuan dili ka open sa imong ginikanan or kinsa nang hamtong nga naka-assign kay tungod kay kung makasala ka, bunal naman ka, mag-expect naman kag bunal. So kaysa bunalan ka, imo na lang magtinuplok na lang ka. So kay dili makuyawan man kag musulti kag tinuod, for example. Common kay sa eskwela nato di ba kun natay makita tag sumbagay, instead na sultian ta kung unsay dapat pag-abot na to, kita pa'y bunalan. Yan naman ka nakig-away. Ha? Bunalan ka pa. Oh. So, ingana siya. Nakasulay ka na, John? Sulay. Sige. Shout out ni Gisette. Si Gisette yan ang mama. Suod na mo na yung mama sa makamag. Pero, like ganina, nakabasa na po kong komento, Jones, nga, kana laging, asa man to nga komenta, naso sa ako ang gipost sa Facebook nga, gi-share na ko ang episode last week. Kana lagi no nga kana laging okay ra gyud ko no kay makalimtan ra gyud ko no na pagkadako. Ay dili makalimtan. Dili makalimtan siguro ang aktual nga sitwasyon. Pero ang kanang memory sa imong na kay mga trigger ba, for example ng kung kano sa akala saputon, wa ka kabalo asa magikan ang saputon ka, for example ako mag-drive ko niya pipipan gani ka murag musapot ka ba kay anad man sa unang ka hinumdum ka sa unang nga ako gabata nga kung patauron kag medyas dali-dalion ka nya pinakalisod ang medyas o kanang liston itay ng liston pinakalisod na siya sa bata niya dali-dalion ka din kung dili na mo mabuhat bunalan ka ba so na nga kung dali-dalion ka karon nga naman saputon ko kung dali-dalion ka. Mo na yung mga dili kay nato mabantayan no. Kana bang mga sa may tawagan na mga ginagmay nga mga epekto, ginagmay nga mga triggers, ginagmay nga mga traumatic experience actually no? Yeah. Sa nga resulta sa disiplina nga atong nagian nga dili ta kabantay no nga mo manifest diya sa imong pagkadako na. Mo manifest siya pagkahamtong nimo.
Makaingon sila nga malimtan ko no, sakto to siya, malimtan nimo ang sitwasyon, pero madala nimo siya as pagdako nimo kung kinsa ka ba. So mapart siya sa imong personality na. So kung katong ni comment nga okay lang niya, malimtan na niya, pero tanawa imong bata pagdako kung unsa ba ang the way siya mo react with other kids. For example, kung dili siya taga-agdulaan, unsa yang reaction? Iya bang agawon or pasakitan ba niya ang bata, or mo hangyo ba siya? So makita nimo na sa bata. Like for example, katong na experience namo with EJ na gipaak siya og bata, and then pag adto namo sa school, kaya among isultihan ng ginikanan nintong papa nga unsa may mong ganahan sir, akong bunalan akong anak, kagipaak man nimong anak. So dito na ko okay. So muday na maak ang yang bata tungod kay dili niya makuha ang ganahan niya. So kung di niya makuha, iyang iagi og pagpanakit o aggression. So mo manifest siya. Usay man yung tanga malimtan ang bunal, pero di murag ma-part na sa yang psyche nga ay inganion ako ni pasakitan ako para makuha nako. Bumalik na itong, in relation to that, Jones, no, balik na itong sugilanon ganina nga. Kana manggong nga naman itong, may itong inahan ganina sa sugilanon kay murag nakamatngon siya. Naka-seminar to siya. Naka-seminar. Naka-seminar sa PETA og saya. Sa yata. Pero kung ano ang kanabang mahimo nga reaction sa usa ka ginikanan, lain-lain nga levels akong nabantayan kay kasagara gyud na akong madunggan hilabi natong mga kusugayo mo depensa aning corporal punishment. Ang ilag yung number one nga depensa is naara manggoy limit, no? Naara daw level of pain nga dapat kabuton, no? Di ra daw bunugon, di ra daw kulatahon, dili ra daw ingon ana nga level, pero naaray level unsa may boundary. Unsa no? Pagtansya Unsa na. pagtansya, no? Unsa mala kamo sa inyong tanaw. Kay the more dili ka mo tingog, magkataas ra ba ang level? Or the more nga mo kusog ang hilak, magkataas pod ang level sa pagpabunal. I think ang ano mga experience sa bata pa, no? Sige, hilak ron. hilak ron. Kung mahilak ka, madugangan. Madungagan. Pag makakusog ang imong hilak, magka-intense pod. So, murag ang bata, murag pog ma-suppress ang iyang emotion. Murag, you are not allowed to express that emotion nga naguol ka or nahadlok ka. Oo. Because na ay consequence, no? Pwede gay pangutana sa ginikanan, like for example, kung nakabatak og baso. Pangutanan nimo ang ginikanan nga makatabang ba ang pagpangbunal nga para mabalik ang baso. Kung dili na mabalik, unsa pa man imong kuan? Unsa pa may effect sa bunal kung mo na imong ganahan? Kay ang pangbagbunal man gud asa akong nabantayan lang, it's ganahan sila na ay mas stop kana ganing nahimo na siya comfort na ang pagpangbunal kay dili na magamit og huna kay for example kung nay sitwasyon ang ginikanan manggod kay maguna-una manggod sa ibuhaton nya murag kapuya na maguna-una tungod sa dagang gitrabaho ba. Ay kini na lang mo resolve mo kuan na mo siya og bunal na lang kay convenient man. Convenient. Shortcut. Shortcut. Yan sa mga humandayon ang kuan. Humanay lang sitwasyon. Bunal dayon. Conflict, no? Pero sa imong experience, Beth, panahon nga naman yung mga times nga like muhilak or makasala or na yung mga moments ang bata ano nga kanang lisod i-control nga ikaw daghan pakikang buhaton unsay what comes unsay una jud nimong una-unaon. Sa tinuod lang kay kung inana nang murag kapoy dayon taa pa koy daghang buhat kung ano kung nga type nga person muhilom na lang ko then dili na ako na lang siya tagdon mao man gud ako kay kuan man gud ang ako jud una sa una di jud ko mo pasakit o kuan mao gud na siya kung nakoy akong anak dili ko kuan kay ang magulang kita ko sa iyang mga anak sa una iya man gud pong kuan non Bunalan. Bunalan nya gauna ko kung ako nay anak dili ko mo pasakit mao na siya. Pero sa may epekto ato sa tanaw nimo nga kanang dili nimo siya tagdon. So moy nakakuan kay butan ra mo siya mo ubira po siya mo kuan ra pud siya. Good boy day, AJ. So dili ko siya nimo. Kuan Or yan, man siya. So Usa kay factor ana nga
mahimong kay mo ni topic natong last week kanang word nga obedient, no? Kuan kay ni nga topic nato ning obedient kay naamang good tay kita mga adult ha, mato ning angkonon. Naatay usahay pananaw or perspective nga ang word nga obedient is dapat kita'y magbuot tanan. No? Dapat kita ang matuman, ang bata mutuo lang. Nga na, no? So, sa inyong kuan, sa inyong experience, sa may how do we achieve obedience nga dili blind obedience, no? Kuan, amo ho, it's nang nay short term ug long term. Ang short term, for example, kung ganahan ka ang bata nimo di maguni mo na ma-explain ngano ka magdali. Ang short term is, for example, panghugas, magtabang og limpyo. Pwede nimo na siya i-discuss sa bata. That is short term. Ngano ba siyang importante mo tabang sa panimalay. Ang long term goal na siya, tanawon nimo nga unsa bay ganahan nimong i-achieve para sa bata. Like for example, unsa ba siya sa 20 years from now? Unsa ba siya nga tawo sa community? So tanawon nimo na siya, pero dako kay tabang ang mga short term. Like for example, pag-ilis og sanina, kana siya karon na-achieve na ni Eugene na siya na mag-ilis iyang sanina. And then negotiation. Pungkuan, for example, kung NG ka na mo siya, amo siya ingnon nga kuan nang sakit ang injection, okay ra mo hilak. And then kung nakay question sa doktor, pwede ka mo question. Kung moatog sa grocery, mora ni paliton, mo rin ito. So negotiation siya. So short term, and then dako siyang tabang sa long term ni mga goal. So dili siya ingon nga lain na magunang ingon nga ikaw ray masunod tanan kay ang imong hunaw-naon, whether you like it or not, ang inyong anak, it's not, lain siya nga tawo nang na siya iyang kaong kinabuhi. Kay kung imong sige lang nimo ikaw lang masunod, what if wala na ka? Unsa may ang long term mo kupetan kung mawala na mi as ginikanan, kaya ba niya nga wala na iga-mandate niya nga mo niyang buhaton? Kay kung, di ba? So i-prepare ninyo ang bata, tagaan ninyo eksaktong mga skills nga pwede siya just in case, no? Simba ko palayo, mawala mo as parent. Kaya niya ug madamlag na niya na nga skills nga mabuhi siya nga mo function siya dira sa community. Kauban na siguro na ng ano, initiative, decision making, kanang manang discernment, no, ug unsay saktong sa dili. Ano? Unsay makasakit niya ug unsay dili makapasakit niya, no. So kana, no, dili siya kay murag spoon feed lang nimo, ayaw na kay di na mayo. Sometimes we allow the child to to experience, to balance. Niya pag an experiment kay kung imo rang ihatag lang niya imo ka no ug yes ra, dili siya kabalo nganong no nganong yes. Mo na lisod nga para may mo ginikanan kay kailangan man ka mo take og time to explain. Teacher day, no? Mura kag teacher ka to, no? Teacher, pastor, doktor, tanan kay samot na kung magkahilanat. Speaking of which, ikaw Bet, sa imong experience, sa tanan nga mga roles nga na-mention, unsay pinaka murag galisod ka? As teacher, as pastor, as educator, doktor. Kana usay murag maka ang unsa na kung buhaton ani? Kung moingon dagway teacher, Teacher, no? Karon nga kanang kuan man jud ang reading mangudron sa kuan. Dili kayo ko kanang dili mo strength. Dili mo strength ang. Kay kusahay mo gud kita mga adult, lahi mga butang nga kabalot ta pud nato matudlo, no? Kana bang kabalot mo basa. Pero like how do we strategize nga ang bata maka-learn og basa as quick as possible? Kana mo ay need yun na siya educator's point of view nga kanang makasabot og unsaon, no? Pero kana, no, like for example na yung mga assignment nga dili nato strength kan daghang mga batang mabunalan tungod na. Naay classmate si Eugene nga niingon gid ang iyahang mami aton niya nga magtapad siya hanger. Mao nakabasa ko no, pero ako dili dagway makabasa ra man gud dagway jud dili dagway kinahanglan nga taparan jud hanger para maka Unsa kay role sa hanger nganong man kunong nganong necessary ang hanger? Wala po ko. Nadagay dito ang grammar. Muna
Mapalit ang os cassette nga hanger, kuan ang 12 man nakabuk, di ba? Tulo i-check ang sa mga mother nga nananaw karon, i-check ang inyong hanger kung kumpleto pa ba ang set. Kay dali ra man na mapulpog. Bitaw no, ato sa daw nang dissect gamay be kay murag mo di nato ilimo daghang mga parents nga ga-practice ani, gabuhat ani no nga maghimog assignment ilang anak taparan og latigo, taparan og unsay kabunal no. Unsa may what's the what di na tumo over po kay ang psychology no, Yeah. pero unsa man ang kuan ani, unsa man ang epekto ani, unsay rason, asa gagikan ni nga mga panguna-una no. Sa imong tan-aw Jones. Lagi, mo lagi katong balikan na tong Bible, di ba, yung spare the Spare the rod, rod, something, and then we realize, nga nailang, sa kapastor nga nag-ingon nga, it's guidance lang gud siya. Ang pagmatuto man gud, very crucial sa bata ang first 7 years niya, kay mo man gud nay theta means formation niya sa iyang brain. So, importante gud nga, maklaro niya ang structure. Maklaro pud sa parent mo nang dili good lalim nga maggama-gama dayog anak. Kay for example, ang nakalisod man god it's kung like mo mag-alaga kag baka og baboy naman ay science ana, di ba, imo nang tun-an before ka or mahimo kag mekaniko na kay tun-an para kung saan pag-fix. Pero kung na kay anak wala mo gud nato na gitun-an karon, and then ning ato rang naandan is unsay ray naandan pud sa uban. Mo gina akong challenge nila kay nagamit naman nato ng very old tradition nga pagpamunal. Tanawan nato ning bagong idea nga pungkuan og sultian ng anak. Ang kuan ng good sa mga parents kay lisod good siya kay kailangan man gud mo i-explain samot na ang mga bata dagan kay mga pangutana. Naharap po yung mga butangan kita mismong mga adult ita ka-explain. Dili ka explain. No? Like for example, ang nagitawag ana sa coaching for example ako, if ang akong bata ganahan og surfing, okay? Ya ako dili ko surfer. Dili ko matudlo niya. Ang role nako as a parent, I will look for someone who is expert on surfing. So ako siyang iyato didto. So ang ginikanan mura ang usa ka pamilya mura siya company pud nga imong bulong na ganahan akong bata og drawing, di ko makabalo mo drawing. Ako siyang ihatod dito. Mangita kog mentor para niya. Para siya makabalo siya kay usay kay ginikanan ta kay mo gutag kabalo tatanan. Wala man gutag kabalo tanan. Importante siguro na no, reminder sa tanang mga ginikanan nga dili ta 100% expert sa tanang subject. Natay mga punto sa atong life nga mga atong weakest nga kuan dili ato strength no. So maybe we can refer our children to those who can do better, articulate it better, no? Kay ako for example, just share lang ko no, core memory gyud nako sa akong ginikanan kanang part sa script sa Pulang Langob kato. Mga nung pobre man ta. Kana ay dili sa Pulang Langob sa nay usa ka play ang yata nga Alcancía. Nay usa ka linya sa bata dito nang nangutana ang bata sa iyang mama nga mga nung pobre man ta sila dato. Lisod kay na. Lisod kay siya. Karon ako naka-realize nga lisod kay siya tubagon. Kung ikaw ang ginikanan, no? Ikaw, pobre po ka. Pobre po ka. Kay importante na siya nga ma-explain because ngano man kang dili ka palit-an nga toy. Daghang bata mabunalan kay dili ka afford ang ginikanan mo palit-an nga dulaan. Nga ang bata muhilak, mag-tantrum sa tindahan. Muyaka, mabunalan. Pero dili nato ma-explain sa usa ka bata ngano man tuod tang di ka afford. Ngano ka ha, di ba? Nganong dili or balak bisag dili ka afford, nganong dili priority. Ngano dili priority ang dulaan. No? So, ano sahay ang ginikanan mag-assume nga dili kasabot ang bata, no? Walay, but there has to be sakto ba na may pwedeng strategy? Yeah, na sulay na mo na may explain ka na si AJ kuan like na time unsa nang i-explain ni katong kanang every time nga mo add to me og groceries Toyland or Toyland sa mga toy store ma-explain na naman gud siya namo nga kuan kanang example mahal man gud na siya ma-explain na namong
dili ko siya need by jud siya or kuan yun. Per night time nga iyang tindugan ko ng dulaan, matindog siya. Pero ang style Sales niya, stock. since kay na-explainan na mo siya, Na siya sales stock. oh, na siya yung sales stock. For example, muna siya ilaing level. Ang unang level kay pwede mo yaka ang bata, kundi ganahan. Once ma-explainan ni mo na siya, mangita siya paagi to outsmart you nga para paliton. Okay, for example, skinny siya. So di wala mi aning ka-experience na ding niyaka or nihilak og dulaan. Iyang pangutanin niya nimo is this toy expensive? Can we afford it? Pa, the toys is very nice. Look at the roof and the color. So, iyang i-explain Nganong nindot. nganong nindot siyang paliton. And that's a good thing for a child na kabalo mo Bargaining. negotiate. Bargaining and negotiation. Kay kabalo siya nga, kailangan ako ni siyang i-present sa akong parents para makabalo sila nga, this is important for me. So kabalo, may amo na i-acknowledge nga important para niya. So dira na masugod ang negotiation ninyong duwa. Kinsay mo daog or kinsa bay importante ba siya or dili. Second level na siya. Kung ang imong anak kabalo og negotiation. Importante po na siguro na naon sa mga ginikanan nga kani mo kung dulaan atong tan-aw sa dulaan ra jud no nga walay pulos no para sa bata ra jud no. Pero toys are instruments, they are tools as well for education, for development, for ingon ana no na siya importante siya nga kabahin sa pagdako pud sa mga bata. So sometimes we think it's not a priority pero kung maigo-igo sa ato ang budget nga kayang medyo invest investment Yeah. pag yun ang dulaan no. Kuan, dakong tabang if imo pong iset sa bata na kung na siya ma-receive nga gift like for example money, pwede niya na i-save. Save. For example, si EJ is ganan siya mo travel or something, ganan siya og mo eat. So nay kwarta, amo na siyang i-save and then makarealize siya, Sus, pwede di good ay. Kulelat kay ko na sa una. Ay magsuon. Kung ano yung practice ni mama na mo sa una, ganahan mo makapalit ana, tigumin ninyo. So nakakuot mo kas pulbos. Ay, madag pala. Dili po mo sa mga kawayan gitu. Kawayan, di ba lugit? Baring lugit. So pag-abot ng palitanay na, mapasko, kusog ko too loud siguro. Pag-abot na sa Pasko, nga mamalit na ana buka na yung kalkansya gato ra yung barato ako mapalit. Oo, bitaw no. Ang barato ko na dyan ako ma-afford no kay di man ko kabalo mo save ako magulang kay maayo man kay mo save. Mo-save, So, oo. hangtod karon magyapon na among pattern. Di ba nadala ra Japon nimo? Oo, ang tinuod nay na. kay mo. Tinuod na like sa una manuplok ko sa akong mama kusog ako may Ikaw may ako pinaka mas tuplok yung Tuplok kay ka. kalang kabalo ko mo go around maayo mo ko mo rason good. And then kanang maabot agad ang punto sa akong mama nga kana lingkuran jud ko niya. Kay murag di na ni maayo imong panuplok. Unsa may mong epektuhan nimo pohon. Ana jud ko like kanang as early as like 8-9 years old. Oo. Ingana na nga mga line of questioning sa akong ginikanan nga. Sa tanaw nimo mudako ka nga na imong binuhatan karon sa may epektuhan na nimo. Kung maanad kay ngon ana, karon mo kumuha ka na kog 20 pesos. Pila na may imong kawaton pag mudako ka. Mga ingon ana bitaw ka nang manguwat kag sukli. Ingon ana bitaw. Ka na mga pondo sa coke. Oo, ka na mga pondo. Ana bitaw na kay mga ginagmay nga mga sensilyo nga dinhi mo uli ana. Dili nila i-tolerate because that can become a habit. And that can become a bigger nga behavior nga dili maayo, no? So you start also to ask, no? So ikaw as bata magsugod pug kag sakto bitaw, no? Bitaw sa munang karon madlok kog kumangutang og dagko. Di na ko kanang mga sa una kanang na makasab-an ko kay mupatad kog gambling. Mupatad. Ni patad kog Guan Jones kanang Bagdok o sa man. dili ka tong hay alay. Hay alay pa sa una. Lecturean di ko sa akong mamagilingkuran ko sa Tinuod mama. na. Di ko kayo imagine, naka-remember if gibunalan pa ko niya or whatsoever. Pero makita gud ako ang level of anger. Pero wala ko gingon nga gipasakitan. Yeah. But gikuanan jud ko kanang take time to explain ba. Sige, mo ni mo hunaw-naon. Nganong dili ka pwede mo nga binagsa jud niya. Unang hangtod karon bisag unsa pay i-offer sa ako sa social media nga mag-promote og gambling, di gyud ako makaya kay words to live by jud ako to sa akong ginikanan Ako kayong sa tabang. Siguro kung wala ka na pakgang ato ni mama nimo, maanad ka sa instant gratification. Dali. Kanang Paspas kanang paspas ang kwarta dali nimong makuha and then
dili na ka maningkamot, dili nimo trabahuan ba kay makuha man nimo dayon. I think mo na tong ikuan sa mga bata kay instant gratification. Hope dili ra man pud siya sa kwarta lang, pati man pud sa relasyon, sa pamay makuha sa instant gratification. Tanan-tanan, di ba? For example, kung dili nimo mapasugot siya, pwede nimo magitan og sumbagay or para makuha nimo dayon. Murag makapahungaw Mga pahungaw din kasi mong kaugalingon ba? I think kung Ato hisgutan ng sumbagay ya Jones Sumba- kinatapik. Dagan na. Dagan Bago na po na Bago itabo si lang. Festa Sibulan. Natin Festa Sibulan. Ato nang balikan. Pero wato sa ko ni Elizabeth, kani bang kuan bet ba? Musulod na man jud ni og grade 1, dako-dako na ni nga environment. Dako-dako na nga kuan. Di na kayo nimo makontrol ang iyang siguro environment, no? Unsay imuhang gi-foresee? Unsay imong kumaga nakita na nimo nga posibleng makatuna niya sa gawas nga di nimo kay kinahanglan nimo bantayan? Ikuyawan gay ko gamay. Ano lang isgutan daan, no? Silingan palaman namo mga bata dito kay kuan ba ya? Kusog mamalikas. Mamalikas dayon sumbaganay dayon. Medyo ilahang kuan kay Kanang mga behavior. mamong good ilang nakita sila mga Ginikanan. good. So No? Mo mirror jud, mo mirror ang aggression nga ilang makita diha sa kapag ka-agresibo sa mga tao diha sa ilang komunidad. Ma-mirror sa mga bata, no? mao gani din makalingaw gani kay kana laging nay mo palit sa tindahan na bata kay ganahan di siya papalit ana kusion sa pero ang ending mo palit ra gyap dali mo gani ko sud ni sila oy Kusion niya palitan gyapon. Wag dili ang ikaw nga bata mura kag ma-confuse ka no nga. Unsa man jud? Yes or no? No, daghang kita mga confusing nga mga practices, no? Confusing para sa mga bata. Para natong adult kay murag okay ra. Para natong mga adult okay ra, pero dili nato maghuna-hunaon sa jud ang epekto ani sa bata. No? Ang kana, no? Nga sayon-sayon ra ta mangusi. That could be pwede dang buhaton sa ubang bata sa laing mga bata, no? Oh, pwede. mao yun na ako pong nangkuyawan kay mo na mo reflect na siya basig maka-classmate siyang inana may ginabuhat na sa ginikanan so basta niya ginahinayon po niya ni siya kun kay hilumon na ba basta aurang gi tudloan siya nga kung naay mga way niya isumbong si iyang teacher. O kay amo po ning gisulag pangutana kung naay mo sumbag nimo mo sumbag ba siya balik. Gaya anak, what will you do anak if someone will punch you? Call mom. Call ma'am. You want to punch him also? No, Why? I want my mom. Wait out. No, kay maayo na no kay dili na nato controlled ang environment na masagol na siya sa mga lain-lain nga mga klase nga mga bata, no? Ang kung kanimo kung grade 1 sila balik na sa tong memory sa core memory sa grade 1. Ang ako ang personal nga core memory sa grade 1 Jones kana yung Gibuli ka? ay grabe nga bullying. Oo. Bright mangugo. Basta bright. Wala ana gid na ano. Kanang mga gamay putot jud kay ko sa una. Like kanang sickly. Naman ko kabalo na mo sa siguro sa akong personal nga mga historical nga mga physical nga problem. So sickly, balik-balik ko hospital pero bright. So first honor ko grade 1. Pero atngan jud ko wow. Di jud malikayan nga kuan ka ng dakpanay weakling pahilakon jud ka kanang kanang kantsaw gid nga kanang muutong jud ka wala ko maanad ana because gikan ko og homeschooled man ko kuan homeschooled ko nag Grade 1. dili nag kinder kay sickly lagi ko di ko pwede isagol og mga bata kay daghang sige kong balik-balik sa ospital so wala ko na ana din nga tong environment so culture shock gid siya sa ako. Yeah. Sa inyong Ako, core memory. grade 3, ang na-realize na ko, dili sa bright, no? Ang ako na-realize is, kung ma-leader ka, for example, kung ma-leader ka sa taga-section, niya, kung musumbong ka sa maestra or nakailista sa mga tabian, pwede ka nila, like ako nakulatahan ko grade 3 sa gawa sa among eskwelahan, duwa kabuk, gitabangan ko og duwa. And then wala kay mahimo on something yan. And then ma-realize nimo nga may tabo man to nga leader. Ikaw may basta ma-target ka kung either bright ka or leader ka or something nga pwede ka pasakitan nila.
So kana question siguro nato na sa mga mga parents especially no. Asa gagikan ning mga behavior sa atong mga bata nga dali kay mga way. Asa nga behavior gagikan ning atong mga bata nga dali kay manumbag. Nga agresibo kayo. Asa ka nagagikan? Aber. Sige daw. Pambantayi daw inyong mga komunidad. Asa man nila ni nakuha. Kanang kung di nila makuha ilang gusto or kung dili nila mabuhat ang ilang ganang buhaton mga way ug laing bata asa ra nagagikan no. Ikaw bet no sa imong mga other experience nga mo ma-remember. Wala mong po ko. Sa Citadini. Sa Citadini. Noon, kan, manggod. Ang kalabanan, manggod mga way dito. Kato, manggod mga kuan, mga dato. Kuan, na yung mga laway dito. Na yung murag status. Status. Butangag, sinarpinan ako ang lunchbox. Di ay na yung mga balinan na akong hila kay wala na ako'y makaon kay ako ang mga pagkaon na kay sandwich then kato pa mang dili tabunan ba diretso ra bang sandwich bag kwan so kung nasharpinan na siya di na nimo kuan so bullying ito. Bullying, So kanang mga bullies no kay mao jud in dako kay kahadlukan sa mga parents no sa diha sa eskwelahan kaning bullying. Dako kay ni siya nga sa una kita murag kani ginormalize mo guni sa una nga. Anaji mga batang way buot, nawi mga batang nga bulyagon. Pero karon dako na kaya nga topic ang bullying because especially with the presence of social media mas nagkalala no. Nagkalala ang mga practices sa mga bata. Asa ka ni gikan ni nga behavior? Mungutan na ta sa atong mga ginikanan nagtanaw dira no. Asa ka gikan ni nga mga behavior nganong ingon ana ang behavior sa atong mga bata nga naay kalipay nila nga makapasakit Sakit. sa uban. Asa ka nagikan no. So again, let's reflect on our parenting practices. O maybe dili na sa ato ang kaugalingong parenting practices kundi diha sa komunidad nakuha nila sa ilang silingan o kung kinsa may nagpalibot nila no. Sometimes dili na sa ato apo kay kam na no kay masagol na sa elementary na po yung mga influences po no. Mga na ba. Mubisita sa ta sa ato ang kuan live stream kung sa mga komento diri no. Daghan ang mga comments. So niingon si ay shout out kang Jana Pataho. Hello Jan, kumusta? Nag-comment si Ma'am Melinda Mamax. Ako as a mother, instead nga masuko akong istoryahan nga tanang butang na ay importansya busa ampingan. Connect ni sa ato ang topic kanina no. Nga na ay makita sa bata ang value no. Unsa ang value sa mga butang nga na diya sa balay, ngano nga ngay ampingan no kay usahay taman ra mata sa ay naghilabti di ara tama no. Wala na ipangutan ng ngano man. Nganong dili hilabtan, no? So kada balik sa atong topic kanina Jones nga kaning aggression sa mga bata ba kay. Makita gyud nako ni kay ako mo tambay man gyud pagkuha ng mga tambayanan sa mga bata noon ron no. Last yun nako nga tambay dito si Bulan Liwas Pista. Nagarambol na mo dito. Kita ka? Katong unang adlaw na nakaabot ko atong rambol. Naigipang sumbagay dito. Pero katong garambol wa ko kaabot or murag naa siya sa other end sa seawall ba. Makita nimo ang video bitaw no. I'm sure kamo makakita mo sa video aning ubang mga rambulan na diya sa seawall, diya sa Boulevard, diya sa Scanio, sa parke or unsa ba. Mga batan-on gyud kaayo. Kasagaraan ni katong mga naa pa sa mga edad pag DC. DC siguro. No? Katong akong nakita mga last week siguro to nakita nako. Pag-edad pag itong mga wa pa to mga klaro kayo minor de edad pa to. So unsa may kuan ani no? Unsa may sa imong tan-aw? Unsa ang posibleng mga hinungdan ng ani nga mga behavior? Does it have something to do with the parenting practice kana siya? Yeah. If ang nakita nato kay epekto na siguro sa asa sila gagikan kay kung niana lang sila para maglipay-lipay or magkuyog sa barkada okay lang pero ngano mang like nakakuyog magug mga barkada po dana sa Luok taga-Luok man kubot sa una and then nakoy amigo nga mabiklan lang mo init dayon
makigsumbagay dayon. And then dako siyang problema nato dili lang sa mga ginikanan nga nagbunal silang mga anak ha, pati pod sa mga ginikanan nga nagmatuto sa ilang mga anak. Kay simba ko, di ba naman tayo experience ano itong batch sa akong mangod nga nabunalag butilya niya namatay. Nya, Amo ni katong size kanyo. nakaka-remember ka. And then nagkandak ko og workshop sa usa ka grupo of men, and then ni-attend ang iyang papa dito. Then solo anak lang day siya. Then ningon siya nako, sir, mo attend ko kuan ning seminara sir about father man to and real men, positive masculinity. Kay nagtuog ko nga dako kay tabang ang mga ginikanan, ilabi na ang mga amahan sa pagmatuto sa ilang mga anak. Kung ano day sir, kay nungdum ka tong naitabo nga na nabunalang butilya, siya ako tong anak sir. Nya usara to na kong anak, pinalangga gud nako tong anak, wala to nakadapat og bunal. Wala to nadapatan. Pero nahimo siyang biktima. So muna makaingon ta nga kita nag-work ani nga positibong pagmatuto. Dili lang para sa atong anak, para ni siya sa uban pa nga mga nga atong komunidad nga dili na mo resulta og pagbunalanay. So dito natandog ko na yung nga hala daghan tagay taong trabahon kay kitang ginikanan nga nag-practice nga naminaw karon nga atong ayuhon og sulti atong mga anak. Kuyaw pud ay ta kung dili nato mapasibya ni sa tibuok nga mga sa komunidad nga dapat magtinabangay ta. Kay dako kay siya pahinta nga ang uban bidyuhan kalataw-an ang pagsumbagay, pero tanawon nato na what if na yung mga matay or simba ko palayo. Usa po na actually sa usag yun na sa mga naka-conjure sa ko kana ay na sa to gani di lang kay dismaya pero naka-alarma sa ko